Yes! Oh, di ba? Yes! Let's go! Celebrate! Dali, Yay! I'm bloom da booty dam dam dee namu dam dee dam dee da dam dee dam. Situ. Yes, we got the map. Yeah. We got the map, boys. Wait, We're gonna nailot go ahead and show everyone There's what this map is all about. I am with Bactin's cabin. We just started. Bactin Cabin's on the move. But they're na stuck ang loot diri brother. I don't know what he's doing with his life, but here we go. Stuck siya brother. What the heck Bahala is na wrong with the loot here? Yeah, what's Bahala? I'm not yeah, Bahala is a scientific name of the wait. Oh, you're really good. You have a lot of talent in figuring out everything. Yeah. Alright, so here in this area we can see a shovel. There's a loot here. Look at that shovel. It's the Look at golden me, shovel. Mom. You're my atis. Ah, Manchanitas, Manchanitas, yo, Manchanitas. Mansnitas? Mansnitas. And over here we have... Oh. You can dance, you can dance, having the time of your life. What? Brother! What you do? What you do? Where you at? Oh, you get plans? Here, brother, I got something for you. Nasi Trisha. Oh my God, nasi. Kanan Trisha eh. Oh my God, na po yung trudge pa eh. Sama na ba there? Sama na? Naiwati diya pa eh. Naiwati diya. Say wati, uy. Diri, oh. Look at here. Hello. Sama ni? Oh, nilihok siya. Look at that. What is that creature? Look. Wait, fuck, you piece of shit. Trash talker mo. Boy, tanawa ganiyang shadow, boy. Very wrong. Grabe po, kuhan siya kayo. Kanang... Boy, laing kayong shadow, boy. Boy, trash talker lagi na siya, boy. Boy, ni-trudge ba eh? Ay, trudge ah. He's right behind me. Ano siya? Dilupat siya siya? Nai-trudge. Abogo man eh, boy, uy! Ay, nakadre. Ay, psst. Ay, Trudge, baglubot, oy. Boy, Trudge, baglubot. Sid. Patayin Jason, Sid. Bang. Di siya madami siya. Trudge, naman. Psst. Trudge, ari diri. Uy, baglubot. Os interest ko na ako Trish. New adventure. Nakakagloot rin yun. Iluran, Trudge, para makahawa si brother. Trudge! Psst. Ay! Trudge! Ang bidere! Psst! Ay! Psst! Pansin. Hoy! Psst. Hey, come here. Tuy! Lay, buutan man na si Lalay. O, hindi man na siya manghapak, Lay. Buutan man na si Lalay, oy. Lay, dali na, Lay.
Lay, di na sa puton, lay. Ang sapot-sapot mo na si Lalay, oy. Ikaw din in. Dali, lay. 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 Trish, asa na ka, Trish? Trish! Crown. Lay! Makuha na siya sa ano. Ang lot. Ha! Gago, kuyawan ako, uy! Boy, mubuto mo din ang bula nga red, boy. Mabuto? Gago, kuyawan ako, boy. Nibuto siya, boy, sa mabangga. Nadamay siya mo ni Boto? Madamis ka, boy. Malagfoot. Gago, kuyawan ako sa uwak, boy. Malagfoot ka, boy. Asa stress siya? Asa stress siya, boy? Ano? Nice. Kuha na, bro. Nang trash. Shit, bro. So yan, nga mapoy. Ganang niya kasi yung phone ba niya? May Trish doon. Nai-trash siya ba tayo? What? What ay mahapa ka na niya, no? Kahit ka na kayo, makapako na mo. Never thought. Padung siya nimo. Ako sa siya ilord, bi, palayo, bi. Ako si Lord dito siya, daghang kay Lord kung asa sa gikan, Trish. Lay, diri lay. Psst. Lay. Psst. Lay. Padung siya nimo, Trish. Psst. Uy, ayaw dia sa loot. Nabuang siya. Hala, ang loot! Oh my god. Nilis. Ikaw nag-isa, hindi mo ka ba? Ay, sorry. Wala ko commit. Tapos dito sa unahan, ba? Yeah. Kung asa siya gikan, ba? Kung kay loot dito, ba? Dire. The big loot is there. Pala nga gamay ba? Nay, kuandri ba yun? Nay, ka na. Nay, vase. Sama ni. Pare. Usa na, ba? Oh, basa. Masa na kabutang. Smith note. Basa diri. Baktin, Jason, Trisha. Trudge, no. Lo! Juya, ano good? Nasa eBay. I should type it, I don't get in chat. What? Sabi to? What? Kuha. Kritik. What? Music ka lang kuhan. Make music. Dapat siya energy ba eh. On off ba siya? What's siya value? What's siya value no? Ay, pangkuha siguro na sa Trudge ba eh. Or something. Kasi pang chat ganin ako. Sa chat ganin ako equals. Naka-type? Nag-grade out lagi na ba eh? Nag-grade out lagi si Trisha.
Bay, nag-grade out lagi pa nga ni Trish siya, bay. Ay, Huh? kung ingna, namatay siya. Muna siya, Death Note? Death Note gid siya, boy. Hala ka diha, bay. Wait, Trish! type na ko ang name sa Trudge. Ay ko ina namatay ang Trudge. Mars? Or si Mars? Ano matay Ay, gid siya, boy. namatay siya, bay. Oh my God. Oh, gogo. Oh my god. Brother, you Ay, are buang mana sa URL. Oh my god. Light. L in the chair. You're L2 and I am. Kasi ito kontra ni L gani? Kalimot Si mo D. ko. D. Ah, si Drew. Dark. Light ug dark. Ah, utay. Si Dark. Oh. Chuya, itong notebook ko eh. Gago. So yan eh. Check siya ba? Brother, I Si do, Trish siya brother, na crash out. Wait, ang Trudge, wala pa man siya na crash out. Pero I think tungod kay ning dispo ng Trudge. feel ako kung mo-type ka diya, Chuya brother, na, kaya na bay, masacrifice. Nasiguro masacrifice siguro. Huwag tang ang Trudge, Wait, di ba namatay. Di siya. Si L kay kato man na siyang ang investigator, di ba? Oh, si Light Migam, Light to, si Light man na siya katong anak sa pulis, katong magda sa ditnot. Wala na ilot ba? Sakto na Wala, siguro wala, na. Muna na. wala. Adi, Wala, na may wala. base. Wala. Iba mo na palaim gamiton. Oh. Ara countries. Ay, oo, to go. Bay, considerate kay ang game, bay. I mean, ang kaninga map. No? Kumantay ka? Grabe kayo lang consideration sa mga player. Ano na play naman na siyang pala oh. Goku! Wait, tama kayo sa base, bay. Oh, napailot din yun. Gago, buda. Boy, wag you kita. Trish, I'm innocent, Trish, ah. You know me. Ay wait, atong awanan dire. Chuya pagka amat ko ano. Masudra. Are ko sa bas gapot. Ngay babaw ko kay. Oh, papinay na. Sa imo hang. Yeah, na dire. Oh, na. Oh, na. Okay. Okay, goods. Okay. Irog. Ha ha. Wala. Kakupot ko Okay, kasi okay. mga outbalance. Gitaw. Nay na lang. Okay. Hindi na gid. Okay. Op. Up, okay na ka. Okay, up. Hinina ako. Hindi na lagi. Ay gisangit. Tit, Ay gisangit. tit, Ay tit, gisangit. tit, Nice one. tit. Bim. Ang sabi ng jeep. Wala na ba ito kadaog si Boss Will? Wala, nahilak na to siya. Gagawa sa mga memes Ay, no? nihilak na siya ba eh? Wala. Nako nakita ang meme bang nahilak siya pero ambot lang good. Pwede din na ito dadoon ba der? Ano dadoon na ni Bayo eh? Dada. Item mo siya, wam siya value. Mawala mo na ata na ba eh? Di siguro eh. Ako pala din ni mawala. Di ko ganahan mawala ni Boy. Nindot Okay. ka siya ba eh? Okay. Nindot ka siyang item. Okay. Nainom. Trish. Go for the future. That's right. Yes, cancel. Ha? Sika ha? Ako lang magakuwag pala. Saan kita ka namalahan doon mahurot na imong life? Ha? Nakot mo. Grabe ka, violente ang tao eh. Violente kin tao guys. Ha? Violent. Violence. Agkay. Ako kay buutan na jud kay ko. Why man Trish kanang considerate kay ang game Trish. Like gikuha dyan niya ang welfare sa mga player.
Nauna. Actually. Hindi kay go. Hindi kay go. Hindi kay go. Hindi kay go. Kuha ang granada sa babaw, Mars. What happened, Lisod bro? binawagan kay short-tempered. Lagi. Wild ko karon, ha? Saka, oy, unsa naman pagka, sa'yo problema ni mo, pero may magkakakuan dira. Trish, O magkaunsaan. you raise me up. Wala health, boy. Pati, Kabushit na siya. at least na isa ka. May tag madala to na ako. Kabalo ko sa rule na kato last time basta gi-extract nimo kay madala nimo tong item. Pero I don't know karon kung madala ba to. Oo. Kaya katong i-extract nimo ang item Hulog before ng ko mo to langit. siya part mo to siya sa 32, mod. Kani siya 32. lahi mo ko siya nga mod. Kuha na lang Bombay. Kuha na lang Bombay. Ito. Sige labay. Patong kuan, patong disc, flat disc. This. Landmine. Oh. Okay. Kana ne? Susi. Boy. Ada? Oh yes! Nice! Oh my god, boy. Ma-charge mo gyud siya boy. Oh my god. Ma-charge siya, boy. What? You are the official light Yagami. Ako lang ako Yagami. Teka magsayo. Pagdala lang mo kon, pagdala lang mo og Ay, sa isa. boy na dala WC in the chat, boy na dala siya, boy. Let's go. You are light Yagami. Bagong nga mapa. Bagong nga mapa. Ay, di siya bagong nga mapa. Bigati. Ay! Let's go. Asa naman sa kunin ng mapa? Tres. Oh. Nakoy Astris siya. Ay. Trace. Trace. Natris kilit ang buwang ay. Murag Trace. ok. Masa ron? Nas tumoy. Trace. Oh, ragod ni siya. Nakita na ka oy. Masa. Tatuwa lagi gid basag sakto gid kay. Trace lagi Trace. Nakoy kuan ba? Nakoy English nga joke. Unsa man? What do you call a fish that has no eyes? What? Psh. Tanawang naw sa gan. Tanawang naw. Tanawa yan naw. Ah, Kal! Namin din Kal! Stoy! Stoy! Batiag naw ni mo kuloy! Aritrish, matagag sa Aritrish. Asa siya? Call! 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 Nice, come on. Let's go on. Hey, call! Ay, namin tayo call!
Sid, sa ngalan, Sid ba kay Scream Hunter? Unsa man na? Ay, kato ng kuan. Ah, ito na Death Note. Kita kasi yung naong Trish. Scream lagi siya nga hunter. Gago. Asa man siya, Sid? Nawala siya, nawala. Nasya. Batig na Wala. Ito na siya. Huh? Dagan, Sid. Ako yung Race Father. Yo, wag yung kapalis yun! Oh, hil. Gano di mo, oy! Gano mo? Gago. Pugo, no! Sa hunter, boy! Kita kag naong hunter bay. Boy, off-screen! Pugo kita naon! Ano yan tawagan ni Scream Oh my Hunter? God! Scream Hunter yung pa. Pugo, uy! Pitaw ko siya. Bay. Unsay kuan bay? Unsay kanang condition sa kuan bay? Boy, nakabutang kay I should type my kuan in that chat man nakabutang. I should type my Flanders, target. Flanders. Ano ko siya. Nakautot Nawa sa siya. mga Equal. Enter your target. Enter. Sa si Bay, diretso na lang ni Sid Bay. Aya. Gigi. Player equals mob. Look how cute. Sid. Asa mo di ang kuan, Sid? Mabuto ba yun? Wait sa. Kada mo karon, Trish? Smith. This will hurt.
The sacrificial lamb. Ay, no. Wawa naman yan si Aidok, oy. Question, nga wala to siya ng gana sa kwan ba yun? Sa monster ba yun? Ice cream. Na hunter. I think tama siguro kay mix to siya ng hunter. So, what if... Kakukyawan. Brother! Kita na ba na bilin, ha? Carry. Diba ni brother, wala yung suspect. Kita ra duha na bilin. Ayog. Ni data ni mo makita ang monster before mo gana. I think that makes sense. I think. Yeah, that makes I think sense. muna siya balancing sa game. Try, i-revive na si Trisha. Okay na na, okay na. Okay. I-revive na ko. Revive na ka? Mag-100 monster. Boss, revive na ka, boss? Trish, mabuhay ka, Trish. Lo, nasad. Nasad siya, kaluoy. Nasad ang Ha? No. Nasaan na siya? Pes! Wadi ko! Paduulan ni Matis ka na. Let's go, Boy, Trish. buguag na akong sa hunter, boy, oy. Tawag ka, Trish. Uy, Tago, Trish. Hindi, Tawag ka, Trish. Tawa. okay na. Wala ka muna speakers. Ay, tago niyo ba? Mahulog Parang na speakers. tagak ba? Ah, mahulog na dala ba there? Try. Ano, halop. Hapit pag mamatay si Trish sa pagbuhi niya, brother. Boy, awag na akong Natiyag na mo sa buang. buguag na akong sa hunter, eh. Tagak. Oh. Nice one. Wala pa ginana-damage. Mag-fresh ata na siyang hunter, bay. Patayan niya ay. Almost. Oh. Grabe ang damage yung kuan. Patayan niya oy. Oh! Nice one! Patay na. Ay, niya. Go Trisha. You get this. You got this! Ningana ang Death Note sa kauban pero pagkabot sa kuan wala siya ningana bay sa monster bay. Sure, wala. Dito, day. Weird ka ayos tanan bay.
Lami. Lami. Nanang maunay ka. Na. Datay. Oh my God. I'm scared. Una lang na beauty. Ay. Nice. Mag-roll. Ay pa daw sa loot. Roll pag yun na. 1 pag yun. Buto. Lo, hupit. Na. Ate, gayaw-yaw ko na rin nga mute. Malay kong Ano to cause demon? Oh my Sabi nga Lo, di. gao na nag... Buguwa sa scream nga hunter ba doon? Ano lagi paspas ka siya? Kani lolo. Oh, nanay nari kumutakan. paspas ka siya boy. Okay, kupot siya ng diamond. Lolo. Muchacha lagi ni siya. Si muchacha. Muchacha? Oh. Chupapi muchacha. Pili value ato. Murag dako tog value kay Diamond. Bossing. Nakaalam po ng kwan. Luchuya ng dice ba? Ganahan kay ko ng Promise alot ba? ba? Ikuha sa na niya Lol. daan. I-drop sa niya daan ba? Pa sa Kaniya, number. ilabay sa niya. 1 pag yun ba? Minus 200. Basi ba? Minus 300. Nice! Oh! Swap siya ni swap. Nice one. By choy jud guys ang alot. Choy kay mga bagong ulot ba there no? Kanang Kayo lang concept ba? ba? Oh. Nindot no, interesting kayo ang mga kwan niya, concept niya. Labi na tong Death Note ba? Nahan kayo tong Death Note ba? Nindot kayo ang Death Note gid. Nana siya mo kanta eh. Kanta gina. Basig Scream Hunter no space. Pwede. What the heck? What's sa mga kalot ba? Rabbit. Choy kayo ang dice og ang Death Note gid nga loot. Choy kay tanan. Bullshit ka tong Insane. worm ba? Sumawang ulit ang worm kay bullshit. Oo, worm sa mo kay tanan. Ayan na try siya ba? Kaya na clutch sure ba na. Don't worry, you got this. You get this, Trisha. Bawal na siya sa cellphone, yes. Wala na siya sa cellphone, guys. Ang nasa cellphone ani kay Piki nga repo. So if ganamo mo dula na, bahala na mo. Fanmate Yeah, siya. ang kani siya naragay na siya sa PC, guys. Steam ni siya sa PC. Paliton ni siya 335 sa PC Steam. Wala na mo ilaing official nga repo nga ma-downloadan sa PC Steam ra ni siya for 335 pesos ni siya nga game. Again, wala na mo ilaing ma-downloadan sa Steam ra gid ni siya sa PC 335 pesos ni siya nga game. Nay, basta. So kung namoy Naka, PC tupad yung o worm. namoy laptop, Makadamage pwede ba ni na? siya sa inyong PC, pwede sa inyong laptop for 335 pesos ni siya nga game. Murag maimpas Hala. gid siya brother. Hala. Okay, kalma na. Nicole, mo kalma rin siya brother. Oh, pasabuhi ko sa. Nakuha niya nalut eh. Grabe ng kamot na si Trisha Blind, oh. Napasyewa, nakuha nga ako dito, katong elixir. Babaw. Puan po ito niya, try. Panalagi. Pero ay, masakto ba ka nag... Sakto siguro na yun. Hindi Hindi pa na ka siya. na- Diba ba, katong friend ba, loot is live, na tong friend ka ba? Oh, grabe oh. Oh? Grabe Loot yung mastery is ano niya sa live. looting eh. Gago, level 100 na yung passive sa kuan, loot. Looter. Ang passive nga skill niya sa Grabe, looting bay. kay 100% na. The Lala. master looter. Tagak. Tagak hit. Isod lang pa na siya.
Dili. Ay, saan? Huh? Okay, nasa sa corner de. Trish! No. Masukaan niya. So, unahan di ada snake Nagdagan, lang Trish. siya. Tara. Oh, nice. Yes, kita na niya. Basta itong loot? Power clock. Nakalibangon ako. Oh, nanilize sa food. Nice. Ano po yung dice? Sure sa dice ba eh? Kayo lang. Yung dice. Duga kayo mawaha. Uy, like tayo, Trish. Grabe. Nice one. Tara. Without you, I need your Good love. job. Trisha for the win. W's in the me. W's in the gym. Nasangit siya? Okay. 3K na bad. Hindi, kalibangon ko po shit eh. Yay, lain na pa sa pugungan bro kay kanang magtilap-tilap ra ba na? There, gabukal akong tiyan ba there? Gabukal ang akong tiyan. Muna guys, basag before ko mag-live, mag-api mo ko no. Mabitang wala ko ka camera karon kaya nang api ko. Nasangit siya. Ang api ko sa stream. Yeah. Ay, wala sa jug ko sa mood mag-camera karon. Saan ang loot? Jump? Nice. Kalapatikas. I-toast down, Trish. Dura ni mo Angel oy. Nice 6. Oh my god, plus 4K. Plus 4K. 1.5 na tayo. Siya nga. 1.5. Nice one. Bigyan na siya guys. Grabe oh. Naka-OC grabe, aning boy. bayhana, grabe hit post na tanang loot. Di na siya moidi nga kanang wala na di usa ka loot mabilin. Di na pwede siya ha. Bahalag gamay kay nga loot ba Hit daging post luto gina. nila. Bahala na. Tagang clock. Bisag unsa pa nakagamay, pinakagamay basig siya mang-loot po siya. Yung kagalingon. Grabe kay bay. Oh, 40K. Grabe na siya. Oh Oh, my god. grabe. Oh, may god pa. Grabe. Tilok nagmaayo tanan. Grabe ka na siya. Grabe ka ayo by professional looter. Kuha ni tanang loot. Na siya. Grabe yung magkadag loot. Welcome to Mobile Legend. Tingnan na siya kagamay guys, pero grabe ka na siya Oy! makaloot. What's an upgrade by 1 Dragon Bullshit man yung cart oy. Abi na ko gadagan ko. Kasi upgrade uy. Upgrade 1 Nice spear, nice spear. Oh, Dragon Ball, wala ko 1 Dragon Ball sa mana. Tapos na po kay upgrade ga 1 Dragon na namatay si brother. Na ko upgrade tapos 1 Dragon Balls. Imot, unsa na sid? Bago nahimo ang Dragon Balls di diri. Na si Angkol, na si Angkol.
dagan touch. Andito. Oh my god. Unsa ning Dragon Ball ba? Bay, nakuha agad sa HP boy. Uy, 50 lang yung sa HP boy. Di ba 26 naman na? Sa mod na sa Ah, sa mod ako. ulo. Nalibang pa si brother. Nalibang. Ulo kag. Ala! Awa, Trish! Yung saan ni Trish? Halo! Energy Chris. Hello. Ah, mo si bumirang! Ato do try ka Jason. Try daw. Ne? Batiya, kay bubo ka siya range. Papalayo pa niyo siya mayo. Dili. Palayo. Wala na. Wala na. Ay long. Ah, malong rin siya. Oh, kana na ba? Chuyoy! Yo. Gago. Bisit ka. Ito siya do. Doon siya no? Yate na ikaw. Yo, ano si Bu? Oh, shit. Eh? Kapisti! 47k, masano eh? 29k ang bat, baseball bat, Trish. Balik na. Peace. Kuha lang, kung palito na to ni. Kuha lang. Louis V. Kuha lang, Diyos. Kuha pa niyo sa ka-strength. Mumba. Remember, we built the city. Ten. City of rock and roll. We built the city. Wala? Built the city of rock and we built the city. Gusto na. Wala ka stamina. Okay, stamina. Strength na, strength. Ay, Ano hindi. yung life? 50 man yan life. 50 ako na. Ay, kato na lang 100. Kay mahatag pa man na siya. Dali kay live day. 70. 70 mong live? Ah, okay ka na lang 100. So pila 6k. Nuwagi na lang yun. Stamina. Okay. Pag-boost naman. 4k. Napay stamina. O, napay stamina. 4K. Tag-isa tang tulong. O ka na. Okay. 4k. 2,000 na lang. 3k mo sa ning health eh. 6k. Ano na din, 5. stamina na lang gihapon. Okay ka na. Stamina ng tanan. Pratas na ginhawa. Isti nila hus. Na, gusto na. Kaluoy sa tawo nga gikalibanga. Ay bullshit. Ang tao dire, the man who can't be moved, nalibang niya to sa CR kayang tayo nagpusot-pugsot yung logagong to energy. Ano energy? Oh, naanay. Nice. Wala, wata ka pala energy crystals. Dapat tayo weapon de, tayo weapon. Oo. Ano saan? Ano na baseball bat? Ay, oh, tama. Adi, tako pa muna sa energy. So, okay nga. Saan na yung... Wala na lagi. Sino Wala wala? ng Dragon Ball Z. Ba, sige, kuha na isang Goku. To. Nagpa na kag stamina?
Ako na. Okay. We built the happened, city. What happened, Villa? Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will feed to me. Ay, asa na ninyo na uy. I should be by my fellow get shut. Ang kontra na to, Trish, kay Headman. Trish? Trish, Ah, ang kontra na to kay headman o Headman, Bowtie, Apex. Uy, si Larry. O Predator. Wala, ay kuan. We built the city. Ding, ding. We built the city of rockin'. We built the city. Pero 5 kuan pala gini, 5 round battery dili na pare sa kung kuan ay bait. Beta sa beta may dako siya energy, Trish. Lucid unahon nato ni Sid oh. Asa man? Ano gago 20k lagi na. Natang. What strength? Oop! Ari ko sa babaw. Ko sa boss. Okay. Yeah. Yep. Asa. Nilahos ka. Liko. Wait lang. Atras gamay. Okay, birha. Naku mabiro Sid. Dili mo birha? Na. That Hop. your love for Hop. me. Whoop! Wala siya glibang. Whoop! Okay, Hop! nilahos ka. Asa man? Dito Hop! pikas pa left ka. Hop! Okay, wala siya. Hop! Red. Hop! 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 What's going on? Hop! Trish! Sakit siya. Brother, naka-strength pa der. Naka-strength, diba? Blue. Just by saying I love you. 19 ba niya? La di da da di da. Butang sa. Ano lang. La paano di yun? da da da. Ayo! Ano na, brother? Naku si Larry, oy! Ako nagpalibak po. Abi na, Wait, bisbol pa. try. Nakoy ganan. Sige. Ano ba there? May iko si Larry, ah? Larry. Hala! Dagan, Sid, dagan. Ayok. Apex Predator. Nawala siya. Apex Predator. Mana, nawala na si Larry. Nawala na po si Sid. Oh Asa shit. yung ulo? Wala. Asa yung ulo? Ne? Asa ang ulo ni Sid? Paano oh? Mga manaw. What? Check ako ah. Nawala ang ulo ni Sid. Siguro dire. Ara nilahos. Oh, gabi. At ikwan mo. Gilibak kanila ya. Wait, ha? Wait lang. Unsa? Laro kayong gilid. Oo, hindi nakabalo mo ko. Uy, si ako naglibak sila man sa chat good o tabangi ko diri. Ato nang i-revive si Sid. Oy, Sige. wala ko nang libak ka na busy kay magpamalit sa store ha. Hindi kay ingon anak ako iban buot Sige. buot mo ha. Saan? Ato na i-revive si Sid. Trish, mo fly na siya, Trish! Ano ko? Fly. Shush. Siya mo fly siya. Oh, nagpo. Fly away.
Tingog pagid siya. Uy, ato na i-revive si Sid na. Ay, nice. Ano, napay load dry. Ay, nagulap yung clown trish. Atong kontra daw kay Headman, Bowtie, o isa tong isa. Si Nilo ang kontra usa. Si Nilo. Nilo Bowtie. Nay headman niya si Nilo o Apex Predator si Slary. Na? Dali ra mo guna, boy. Ah, ako napud. Hala. Abogo. Hoy, may life na to. Ato na. May life na to. Happen, baby. Ano, sneeze, ha? Tungod sa mag-ibawa, test 1 Siya na lang ko. Hoy, may 100 life na Si to. Jigay. Kay lamig is. And you it's blue. Just past baseball. I love you. Taon man na to. Da-di-da, Sige, ikaw na, ha? da-di-da-di. Wala. I need to figure out kung saan ako sagot din doon. Da-da-di-da. More than words. Okay. Ay karatula, mo try kog butangan niya, unya lang apas. Nalagin ko ano? Iapas ni mo? Ano na tawag ko? Bilang. Ay karatula. Tulon ra ba kang dako? Sakto lang. Confident. Yeah, sakto lang. Dili siya inanakit. I love it. Okay. Laos. Sagot na. Okay. Diba? I'm not in the ratto. Hello. Well. La goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, bra. La life goes on. Everybody is running in the home sweet home. May go Oh ka, may go 1 HP bloody, ka. oh blada, life goes on, bra. La life goes on. Oh blada. Ay, musta mo dia? Happy Bullshit. ever after in the marketplace. Mga plus ako ba? Biscuit mo na eh. Bakit live Trish? Ay, hilab ti si Larry. Yung hilabtan. Hilabtan pero si Larry di ay. Nakuha mo ko bat, Gumitan mo. baseball bat. Taka, magpasaga di. Sabay mo naggumitan. Na ay! Napod! Saba. Palibak, Larry. Kung gusto ako sa layat mo eh. Bakit siya? Pura kuha di, ba si maigo na siya? Kabot ka dire. Di ka kaabot dire. Ha? Bullshit ka. Napay ring Trish, napay ring. Napa dira? Ano, si Redendry, ay. Masungit si Redendry.
din. Naibutay, naibutay. Oh my god, naiduha ka book dice, diri Trish. Naiduha ka book dice, naiduha ka book dice. Naiduha ka book dice, diri boss. Wow, okay. Hindi, pamayuhay ta. Wala, bro. Wala. Oh, Next time. okay. Goodbye, Predator. Sayonara. Apex Predator. Palagi. Bugo ka ha. Pero wala lang. Butay, butay, naibutay. Nasnilo. Mas Nilo. Nilor gano. Gigi. Asnilo. Narito. Asnilo. Straight. Arabaday. Do you wanna see? Hello? Nasa Ano? babaw? Or na siya babaw? Siya. Ay, wala. Nasnilo dre. Nilo, Nilo. Check daw. Nawa mo si Nilo. Di ka kape. Wala eh. Pero na-drink pulang ako ba day? Basta man. Kulang agad. Na-drink Nilo, bre. Nilo ba? Tara. Bre. Aray. Yeah. On the Nilo. right corner! Paho! Uy! Nalagput ni mo! Padalon siya. Nidagan. On the right! Hold up. Kobre! Ipakita Trish! Abrar. Home run! Gi! Iba! Ayaw Trish! Magandang gabi. Narito na naman tayo sa isang kabanata ng storya ng ating buhay. Ang ating storya ngayon ay pinamagatang Trish! Ayaw, Trish! Isang araw, may isang lalaki na nakahawak ng isang baseball bat. Ang kanyang kaibigan ay lumapit na may dalang bomba. Tumilapon ang isang kalaban at pinukpok ng isang lalaki gamit ang baseball bat at dumating ang kanyang kaibigan na may dalang bomba tapos pinasabok niya. Ang sabi ng lalaki, Trish! Ayaw, Trish! At ang sabi ng babae, Hawa dia! At siya ay sumabog. Nagatuwag na ba siya na ako, Sid? Doon nagtatapos ang buhay ng isang lalaki. Kawawa naman ang... Asa instruction? Ay, dali. May dragon? Kawawa ang isang lalaki. Ay! Trish! Dali asin, kisila rin. Ganaha ka mamatay lari. Asa man na be? Tara, dali, baseball bat. Asa? Nani mo? Wala sa ko. Buang ka. Saan ka nini? Apex Predator. Apex Predator. Bye-bye! Sid, dapat caps lock daw, Sid. Ay, kabugo ka! Kakisensitive na niya, ay kabugo! Apex Predator. Apex Predator. Pare! Ha? Pare!
lagi. Wala kami. Masa na? Trish! So, dyan. Tama niya. Apex Predator. Piste! Maju ka Trish, oy! Ano mo? Asang Death Note? Nawa, ang Death Note! Dara. Namatay. Namatay sila. Oh, noisy. O, diba? Ay, kabugo. Namatay. Sila sa tong friend. O, namatay. Kauwan na sila sa tong friend eh. O, tulo na sila ka-itlog. Asang cart? Ay, tamangin sa ni Nato. Asa, Tabangan asa? sa ni Nato, be. Kani. Asan? Gege. Gobi, 9,000 ni kadako. 9,000 ra. Look, Ay, pagbuot. Basig ni ubos ang value. Inflation? Buong inflation. Dili, gasale siguro. Sige. Okay. Atras. Then, isa ka gamay. Kaya na ay portahan. Lifting na na. Ha! Yan sa Kanan, Trish yung kay lipat Kusgan. Maju kay ko Trish. May mga kakinaan mga kay strength. Wa ko strength. Ay, kinsa din na ay strength niya. Si brother man nice rin. Okay. Next one. Kuha on talibik kim sama mo kan pi. Ay, O, tabangi ko. napailot diri ko saan ko ilang. Ang portahan. O, shit, ano yun? Ay na lang nahilab ting portahan ko makaagi na gyapon di ang cart. Pick up. Lisod yun sa kinabuhi ba? Shit mo siya. Dili mo kaging kahit ano. Makaagi mong good. Lagi mo gana ang kuan lagi ang Death Note. Buto ba na sila? bako pa. Napailot ito babaw sa kuan no, babaw sa kanang kuan. Ikaw, ang sa... Nalipay. Ulo! La. Trish. Napay mga loot diri sis. Tapi mga dice oh. Ano ba? Wala sid, 250 na lang manisid. Ibutang pa ni Nato. Tila ko mabuto ni Uy, sid. plus 1,000. Nice. Ibutang na na. Ako ni, murag ilabay lang sa nako ni B. Ayun, Maurice na ba? Plus 1,000? Ay, kay minus 1. Ayun ako. Sid, mabuto siya. 50. Nice. Wait. Nice. Minus pa piskot yan yawa. Pinani, pinani. Tes, asa kagi. Nice. 570. Butang na na sid. Hala! Go! Okay na. Ah. Oh, nice. Blessing in disguise. Kung nibit-bitong biki, matagak ni Kish. Oh, diba? Oh my gosh. I'm a pro player. Napailot rin ha, gagmay. Kay kilid. Asa siya?
Headman! Ah! Ah! Pero di mo gan... Headman! Head girl! Ulo! Head! Shoulder! Knees! And two! Wow man! Trish, buhi pa ka Trish! Trish! Buhay pa ko. Ikuan ko, di on. Trish! Nara siya? Wala! Tabangi ko sa... I-revive na to si brother Trish, sana Trish. Tama na Trish, butang na Trish. Yan na lang na, be. Tata. Oh! Kagok, yawan ako Bay, eh. ay kalimot login ba ya? Last G's utso na ba eh? Kira na. O sana? O si Kuriwa. Wakaranay. Hala, paki. Bahala ka diha eh. Wait laya tira. Tara na. Ay da ako dali Trish, matagak ni Trish. Pila lang na ni. Trish, asan na ka Trish? Sige na Trish. Trish! Kita na pilot diri. What sa oy? Hala, uy, grabe ka makadaginot og lot ani niya. Tara. Amang ka. Nana ko skilled. Tabi. Tabi. Just na sin. Kara no. Dilo. Oh. Yo pag yun. Brother, halik, live. Kaya kung live ba yun? Point. Guys, live Trish! Noy kayo ko. Steam ko ning bayhan. Klaro kay nana ko'y baseball bat na to. Yadyo, gidulit. Pag usit. Botay. Nga mo dulit og granada in tao no eh. Nilo. Usahay paggamit ba eh? Shit king buwang. Gana niya equals sa type ang name. Equals Yung ka, wala Di mo type mo dili ang lagi? Di mo chatra ka. Di ako. Dapat ro lumigda sa ulo. Paglingi na ba na nasusungkilin na siya, Cole? Kumusta ka, Cole? Brother? Nawala siya, brother. Wala malayo man gud siya. Upaw! Nasa diya ba eh? Nasa dyan. Ito. Is one. Wala na akong isakripisyo ang... Ha! Set.
Guys, madto na ako guys ah. Guys, adto na ako guys. Mabuhi na bitaw mo. Ayaw, John, pata! Larry ba? Napa may pakapin si Larry. Oh shit, may si Larry ba yun? I think mo depende siya sa depende sa kalaban. If dako ang kalaban, like kailangan siya Dagag ko ano, dagag kailangan patiri. siya Dagag energy, Oo, dagag I think energy. mo depende. Makes sense, makes sense, makes Yeah, sense. work na ka? Alas 10 na ba eh? Yeah. Yay! Salamat sa lahat. Sige, pang. Ay, buko. Ano ko ng tumbling?